Uy, pas kali ko mong abis. Be? Wala mo na itong gubot. Wala. Kamu ba? Takot na inil. Dana. Uy, mga ate kakamot. Buti na, apa nagang kamot ko eh. Napilag ko ang ko eh. Iga. Gapog ilang humay. Kukoy na yung mga sistan. Kukoy lang. Grabe. Hi guys, good morning. Ako na po rin si Terry Bird. Tapos kuy niya. Ahaning body-body. Mao dyan yung kalang kauban. Tabang. Ug unsay umula kami sa take video. Kay wala gyang trepa nagba. Nja, si take video na ha. Nja. Pwede pa na tayo musugod guys. Palihog kog subscribe. Nja, i-click po ng notification bell para ma-notify mo sa sunod ng mga videos. Karong adlaw October 20, adto ko basakan sa ang udyaan. Nag-abis naman sila. Kasaway pa mo abis guys, musuway ko. Tabang ko abis ka rin kay gimingaw na ko lang trabaho nga mag-abis. Sa unang panahon, katong si tatay wa pa nabuta, tama na imong buhat, mag-abis, trisir. Ulugan na dyan panahon, wako kasaway ng kuan, abis. Unang mo kuan ko. Ato ko basak ko tabang ko. Kakabang ko ka rin dito. Dili agtulin. Mata. May mata rin hubag na bagang mata. Kaya hangag ko gabi Nga naman ko basta mahangag ko. Maghilak mo ko tamang kadlawon. Pero uli ang ramang po. Naglaman. Naglaman rin hubag. Masakay koan. Buhi. Ada sila nag-abis Gaman dali aja nagtulin. Lami agtubos sumay. Nanggi. 100 na bawag dug mga bunga grabe. Agam arat sa ibabaw to tay mga kasabutan, matanawi, luoy. Grabe nila aram kasaga mo. Abis, arap pasak ato. Pagwantay ni sa mga apil sa imong tail. Ito. Haman. Mara ang gipakita nito des naging adlaw guys katong nang hami kapajas nga karang nay naggilo-gilo na hapit na maani karon naani na gazid. Na bunga. Hala. Gwapo ka to. Gwapo ka to kuan humay. Gamay ra dyan itahap. Sinipid nung Pedro man naka parang danis puti. Among udzana nung Pedro. Mo si Zare makakabagong humay. Kami wa may isa kamo. Kaya parang isa nag-abis na kao. Oh, si Jerome mo din ako kailangan ko po magkaso. Tapos ko an. Ubis po. Ubis po niya abis. Gapog ko Da guys, kasaway bubog nga ni guys mag-abis man mag-abis. Nza, hindi ka mo na nag-abis. Kung ano yung isama ni tercera rin nito. Bulhot. Bulhot na yung naghaman. Nza, musaway ko kuan guys, abi so kahibaw pa ko kay dugan ako kasuway din yung trabaho Ay sa tatay lagi na buta na wa mi katanam-tanam. So ako kabis, tanawan rin so. Di ba abis ng tiil. Kaya ko. Uy, ba't kali ko mong abis?
Tiga. Gabog nila sumay. Bukpedang. Kira, nagagubot ka din. Nagapagkadog abisun no karang iba po ilawa po ng abisun. Nja dari hapit-hapit na mahawa nagasa kaluwang. Hapit na mahawa sa kaluwang. Grabe, paspas na sila dari ipatubot sila kabuok. Kata bagay ko eh. Sana ko ita. Dali ko eh. Nja dari bago po na silang nagtagod to katong nay nagri na. Itanong may papud na og mo. Wala mahabog. Hapit nila mahaman nagduha ka luwang, grabe. Pero dapat sa ibabaw, kasi hindi pa ni silang hapon mahaman. Hindi ni suwera ko kabis gani ha. O karejut. Hindi ka mga pamanday ko kay. Dugan na ko, kat suway na yung trabaho ka si tatay. Dugan na po na, kaso nabutaw, ana nakatrabaho. Manong, wala pag may kasuwag abis, pero sa una sige ziming abis. Basta ting ani, kami prami, hindi abis si Mindana. Nja, sa unang kayo pa man to'y bulhot, karong ka na naman ay bulhot. Aw sa una na yung panahon, nagamit rin katong mag-anime, tracer pa katong nasikad-sikad. Nja, karon agi lang gamitin ko, ana bulhot. Among pakitaan sa guys, ugun sa nang bulhot. Ibang sudro na kanang mga ilang bis na inigawas, ko ana, dito na humay na. Di na magpalit-palit katong mag-tracer kay kinahanglan pa mamutunin mo kanang paliran karabang kuha na mga tahop pero kanang bulhot diretso na sad sa ako ikaw maibuwad na. Nja. Mulis ako guys sa bahay kay mamahaw ako kay pamahaw. Katas na pud bisig mo kirigid ako dani. Kuan, araw pa kita nanja magbulhot sila. Ug sa kanang bulhot. Para makita pud mo unsa nang bulhot amo pakita nanja. Nandang hapon, nabulhot na siguro ni. Nandang to. Ha? Grabe kumay. Arak kalamiin. Sa Pedro na magkaon. O gumaya kita di. Nah, bapo ka gumaya dito. Pero, A few moments later. nanda guys na tracer na sila nanda. Lami unag ilang tracer nga gagamit kay minakina na. Dali na nanda. Naanapot si Zay blower para di na magpalit. Katong tos ilaw nga tay puti nga gibutang nga plastic mga lang sa ranan sa humay nga hinlo na kanang maywa ni mga tahop. Niguman diha dito na lang sa sako ta tulong na kasako og kanang nailang na hinlo. Nandiyan maorat to guys, dagang vlog karong adlaw. Dara na ko sa basak kay kuan. Suroy-suroy. Nairante ko kay agilang tracer kay kuan man. Makina na ilang tracer. Kanang na di na ka mag sikat-sikat ba? Kay sa una lagi katong kami pa mga bata. Aga mag tracer sa una kay kuan man. Magsikat man sa magsakit na rin yung buhok bas gigsikat para makuan tong humay lagi mga tangtang sa mga dahon nansa karon na napaglang tracer dari kay makina na nansa di na ka mag sikat-sikat agaway pud hinlo na bawa ni mga tahop kay nana pa si Zay blower kanang may para makuha tong mga tahop kuya wala lagi naigranti ko nja to sila pa sila na human dyan na guys nagang kilay nalami na pud kagikilatan ko karami nga nabuntag. Imangalay ko na lang trabaho aga mo umpong basak. Wala may nagtrabaho. Kasi tatay lagi nabuta na. Din si Saka daro. Sa una nalagagazid mi nga sa umahan trabaho. Lorot o kagod, magkamot, magtanom. Dza karang mag-abis gimana juga ng trabaho tanalay ko dari sa ngazaan kaya ngazaan kasi
Aram makakugihan ko ang ugaan. Igagawa sa tatay. Kakakugihan ka adyo. Kanay kong mga pasak nga naglumbay. Kanarang ang ugaan mo nakatanong. Diya, siya pa nakikinunuhan na rin nag-ani. Diya, nalingaw-lig ko nagtatanaw. Nalingaw man di ay, ginunalig ko sa trabaho sa una. Na maghakot. Na balik-balik ko mong liag sa una. Lok doon na ng hinakot na ng kuan. Kana mga inabis na ba? Mga kuton, kay tresiran. Ang katudong tresir, ang katudong dugad sa maghuman. Kaya sikat-sikat pa man. Pero karong dahi na. Di po ito bulhot. Abi ko bulhot ang lang gamit. Kaya katong bulhot kay nagkawanto ka adyo makiran sa ipang paslak na itong mga inabis. Tanan, dengan-dengan. Magsawad ka sa karang mga humay. Lain na paglang tresir. Wala itong tresir nga daan. Katong sikat-sikat. Makina na ba? Inza, hindi na po magpalid. Kaya na may blower. Pud sa ilaom. Ano ko muulis bahay guys. Kay narag sa bahay sig libot-libot. Aw gahapon naglako kami sa programi. Kung kami biyabas. Nakaroon narag sa bahay. Tibok adlaw. Way laag-laag. Mawang natok sa basak. Makalingaw man ay pud. Katabangan nagikuon sa. Iwan masugot si Kuan Manong Pedro. Nja, mao to ang vlog kanong adlaw guys. Salamat sa inyong pagtanaw. Labi na sa kato mga taong di mo laktaw sa tanasang pahinumdum. Salamat ka din guys. I love you ninyong tanan. Bye bye.